Desisyon na ni ha. Ilog ni sa kuan. Kagang usa ka balde. No. Ah. Ay ay. Out. Ay. Out. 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 Siya, nagkauban ba di ka kuhan? Bagayo ba? Nananaw din ang sosa mo, talayon mo. Apo, Saddam! Ilaw, bro. Patay na. Patay na lagi. Alam mo itong natin ito skillet. Lain na. Side John, side. Tuklo. Ay. Pasok ko to siya. Ay. Ada model. Ay. Loh. Sus. Tuklo. No, tuklo lagi. Baik. Sabi ko, Usman po. Sabi ko, Usman na po. Ay, katras si Paul. Ay! Tuklo! Kapila na game. Ito, dito mo to.